patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong buntag mga higala, igsuon ng mga kapuso. Welcome sa GMA Regional TV Live. Nga inyo makita matag Lunes hangtod sa Biyernes. Ang kabuntagon mas nindot kuno kung ikaw mupahiyom ug mudasig ka sa imong isig katao. Good morning kapusong Ses. Good morning kapusong Nico, and good morning sa ato ang mga kapuso dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas nga nakig-uban ka nato sa ato ang morning show program. And yes, kapusong Nix, no, even a simple smile can make your day so bright, mga kapuso. Busa, keep on smiling mga kapuso, kay karon taod-taod akong mahinabi ang bag-o natong kapuso artist nga si Clarence Delgado ug sayranta ang iyang kasinatian karon nga usa na siya ka kapuso pinaagi sa First Yaya. Ug ato usab mahinabi karong taod-taod ang usa ka fashion designer ug sayranta ang mga fashion trends karong 2021. Ato sa baila-ila karong taud-taod usa ka Cebuana gymnast nga gipasidunggan isip most valuable player gymnast sa tuig 2020 sa labing unang Majestic Gymnastics International Online Competition. Samtang sa tubaliklantaw karong buntaga. Subay gihapon sa nagsingabot nga sinulog ato gihapong balikan og lantaw ang kasaysayan niini. Usa sa mga napatik sa kasaysayan sa Visayas ang First Catholic Mass sa Limasawa sa Southern Leyte. Si Portuguese explorer Ferdinand Magellan mismo ang nimando sa pagpahigayon sa misa ni atong Marso 31, 1521. Si Father Pedro de Valderrama ang nag-officiate niini. Kining maong kalihukan nalakip sa sayaw sa sinulog ni panahona isip paghinumdum sa atong pagkakristyano. Ang maong misa giilang labing una nga misa sa simbahang Katoliko sa Pilipinas ingon man dinhi sa Asia. Karon sugdanin Cecil ang BizTalk, makauban si kapuso Clarence Delgado. Laing ka sa umaabot nga primetime series nga First Yaya ang hinabion nato. Child star kani adto ug karon usa na sa mga handsome teen stars dinhi sa Kapuso Network. Let's all welcome Clarence Delgado. Maayong buntag Clarence, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello po, maayong buntag po sa inyo lahat. Happy New Year, Clarence. Kumusta ang naging holidays Yes po, Happy mo? New Year po. Ano po ulit po? Kumusta yung naging holiday celebration mo at ng pamilya mo, Clarence? Super saya po. Na-enjoy naman po yung holiday po. And of course, ngayon Yes na po. New Year 2021 na, isa ka din ba sa mga naglilista ng mga New Year's resolutions? Pwede ba naming malaman kung ano yung mga goals Yes mo? po, each year po talaga may New Year's resolution po ako. Siguro yung New Year's resolution ko po this year is to become closer po with God and to become more focused po and discover new talents this year po talaga. Also, to make this year more memorable and more happy po, yun talaga yung goal. Pero of course, aside sa mga New Year's resolutions mo, yung mga goals mo, ikaw kasi mismo, fit inspiration goals ka ng karamihan, Clarence. Marami kaming nagulat. And of course, na-inspire sa transformation mo from being a child star na ngayon, teen star na. What motivated you, Clarence, to become fit and healthy? Siguro po dati po kasi nung chubby pa po ako, may pumasok po sa isip ko na ano kaya itsura ko kung payat ako. Yun yung nag-motivate sa akin. Siguro mas magbe-benefit po ako kung mas healthy yung katawan ko. Tsaka magiging healthy din po ako. Mas makaiwas ako sa ibang sakit if I am more healthy po. And
para makaiwas na din po sa bullying din po. Yun po talaga yung nag-motivate sa akin. And I'm sure your fans would like to know, Clarence, ano yung naging workout routine mo or yung mga meal plans mo? Pwede mo bang ma-share sa amin yung mga healthy tips mo? Sa breakfast po, yung hindi po ako nag-rice and dinner. Usually sa breakfast, I eat lang po an apple and cookies po, yun lang po. Then sa lunch lang po talaga ako kumakain. Siguro 1/4 rice lang po nung plate po. Yun po talaga. And exercise po. Ngayon naman, let's play the what if game. May bibigay kami ng mga, we'll give you situations, Clarence, and you need to answer kung ano yung pinakaunang pumasok lang sa isip mo, okay? Yes. Sige. Ayan. First question. What if matatrap ka sa isang secluded island? Sino ang gusto mong makasama? Sino ang gusto ko po makasama? Siguro, yung buong cast po ng First Yaya po, sila po yung gusto ko makasama. Or kahit isa lang po talaga, isa lang sa kanila, okay na po sa akin yun. Makakasurvive na ako sa island na yun. Second question. What if you were to eat one food forever? Isa lang talaga, every day. Yun lang talaga yung kakainin mo. Ano ito at bakit? Siguro po, apple. Yun po talaga yung pinaka-favorite ko. I think makasurvive na po talaga ako. Kahit apple lang yung kainin ko. Oo nga, kasi sabi nila, And an apple a water. day keeps the doctor away. Pwede. And this time, ito. If given the chance, what if you will be able to talk to the president? Ano ang pag-uusapan nyo at ano yung mensahe mo para sa kanya? Siguro po, mas tutukan niya po yung mga nangangailangan and sana unahin din po niya yung kapakanan ng mga tao, especially tayo mga Pilipino. And sana magkaroon din ng hustisya yung mga magsasaka, yung mga oppressed or naghihirap, lalo na ngayong pandemyang to. And sana pagbutihin niya yung ginagawa niya po and give his best. Yun lang po talaga yung masasabi ko. Galing. And of course, speaking of the president, kasi isa ka sa cast ng First Yaya, how happy were Yes. you na napabilang ka sa bagong primetime series dito sa GMA? Ako super happy po ako. Naging part po ako ng cast ng First Yaya kasi first project ko din po to sa GMA and I'm so excited po and very happy po. And we're also very happy na kapuso ka na, Clarence. So, can you tell us more kung ano yung magiging role mo dito sa First Yaya? Yes po. So, ako po si Nathan. Ako po ang anak ni President Glenn Acosta at ang pangalawa sa tatlong magkakapatid na Acosta at ang isa sa magiging alaga ni Yaya Melody po sa First Yaya. So please invite our viewers, Clarence, para panoorin ang First Yaya ngayong 2021. Maayong buntag po sa tanang mga taga-Cebu. Naghangayo ko kaninyo mga mulantaw sa among salida nga First Yaya. Daghang kaayong salamat sa inyong paghigugma ug pagsuporta sa ako mga kapuso. Akong gihangyo ng inyong ipadayon ang pagsuporta sa ako. Daghang kayong salamat ang Ginoo, magbulig ka ninyong tanan. Thank you so much, Clarence. Happy New Year once again. Yes po, thank you so much din po. Ug mao kadto si Clarence Delgado mga kapuso nga lakip unya sa primetime series nga First Yaya nga angay ninyong atangan karong tuiga 2021. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa pagsugod sa bag-ong tuig. Siguro daghan ang nagpangutana unsa may mga fashion trends niining year 2021 unsa may mga lucky color karong tuiga. Magpakisayod ta kabahin ni mga kapuso kini atong hisgutan sa spotlight karong buntaga. Makauban nato usa sa labing inilang mga designer dinhi sa Sugbo ug artist sab ni siya mga kapuso si Mr. Hans Coquilla. Good morning, sir. Hi, good morning. Daghang salamat. Kumusta? Thank you so much. I'm fine, sir. Hope okay na pod imong pagsugat sa bag-ong tuig, Sir Hans. Daghang salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga. So may mga Thank you for having me. Thank you so much, sir. So may mga fashion trends kuno, sir, sa
year 2021? Well, sa 2021, it's all about colors, like bright colors, rainbow, unicorn. Mana siya. But as a designer, I would suggest na wala kay angay, ayaw lang sa siguro, no? And plus the fact nga narata sa balay, so dili kayo mo apply ang kanang mga colors. So mana siya, year 2020 is all 2021, sorry, it's all about colors, structured sleeves and shoulders. So mana siya, it's about being bold, not getting bold. Doon na po ni symbolism, sir, kinaingon ani nga trends para karong tuiga. Well, ang colors kay, the more colors you see, the happier you get. Yeah, basing sa ato ang experiences last year, which was very batik gyud kaayo, no? So we all deserve to have, a little color in our life in 2021. Tinuod. Kining giset sa Pantone nga colors of the year, Sir Hans, can you tell us more about this? Yeah, actually duha ka bukang colors of the year, yellow and gray. And yellow, as we all know, is the color of hope. And again, as what I said, based on our experiences from last year, we all need, something that would remind us to, to be hopeful. So muna siya ang yellow. Unya ang gray is being neutral. We all went back to our, to our basic selves. Para ninyo nga mga designers, Sir Hans, unsa man doon na ba pud mo i-incorporate gyud ani colors of the year sa inyo pud mga designs kay mahaton karon tuiga? Yeah. Dapat na agyud siya. Like, dili gyud siya pwede nga exactly yellow and gray gyud imo buhaton or yellow gyud tanan. Kay dili, ang tao lain mag body types, no? Yeah. Dili tanan ang ayag yellow, dili tanan ang ayag gray kay tungod sa skin tone inani. So, pwede na ta mo hint of gray, mo hint of yellow, or a combination of both. Let's talk about your personal life, Sir Hans. Ganahan ko sa imong quote nga, small guy in a big man's world. Ngano murag nahunaan man nimo? Yeah, because I'm a small guy. I'm only 5 feet 2 inches tall or short. And fashion is a place for tall people and for big people. So that's what I always say and tell myself, that I am a small guy in the big man's world of fashion. So it's a tagline that I created for myself when I joined Project Runway in 2009. That was 11 years ago. 12 years ago. Sa unsa man kang paagi nasud ani nga industriya, Sir Hans, mo na ginihilig nimo kaniadto pa? Oo, sa bata pa ko, mao na gid akong gusto, mao na gid akong ganahan. And as far as I can remember, no, mga 5 years old ko, I was growing up in a very poor family. Ang ako rag yung mabuhat sa una kay paper dolls. Mga may karton sa sigarilyo. That's how I started. And then from paper dolls, we evolved to Barbie dolls. So that's how I started. And then from Barbie dolls to real life dolls na gyud. Gawas sa imong love for fashion arts pud, Sir Hans, kay we notice nga nabisi sab ka karon sa imong mga painting. Lagi, I started painting when I was 9 and ni-suggest akong papa to before na I should enroll in an art school or in a painting marag summer school niya. I didn't want to, wala ko nisgot kay I'm the kind of learner manggod nga mas gusto ko nga ako lang ang mag-discover sa ako ang techniques, ako lang ang mag-discover sa akong pamaagi. Pagkanindot, so self-taught gyud ini imong pag-improve sa talento? Yes, even sa fashion, self-taught ko. Wala ko ni eskwela. Ang pattern making, wasad ko ni eskwela. Sa drafting, wasad ko ni eskwela. So it's, kuan lang siya, continuous practice lang yun. Dili ka mo undang. Kung masayop ka, dawaton ng sayop. And, eventually you will learn from it. Alright, to cap this off, Sir Hans, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon sa nato sa fashion, sa arts, coming from you, unsay gusto nimo ipaambit sa atong mga viewers? Well, simple lang jud kayo na siya, no. Again, as what I said, continuous lang jud siyang practice. Don't stop learning. Always make it a point, that
try to learn new things every day. Maski unsa siya kalisod, maski unsa siya ka boring, maski unsa siya kabati, just try to continue learning. It was nice talking to you this morning. Salamat sa mga tips. Same here. I wish mga we had advice. more than enough time. Thank you. Daghan kayong salamat, sir. Ang mga kapuso, Salamat. bantugang fashion designer sa Sugbo, Hans Coquilla. Salamat, sir. Ubalik pa mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, sa edad nga 13 anyos, hinay-hinay ng mikulit og pangansi ang kagulingon kining usa ka Sugboanang gymnast tungod sa iyang kadaugan karong bag-o mga kapuso sa online gymnastics competition. Ato siyang ila-ilahon karong buntaga. Mga kapuso, makauban nato si Lian Marie Manning. Good morning, Lian. Good morning. Thank you for joining us and congratulations. Unsa may name aning nga competition nga imong giapilan, Lian? And this is an online competition, right? Kay COVID pa man karon? Yes. Yes. The name of the competition is the Majestics Gymnastics International Competition. And then you were awarded the most valuable player gymnast. Is that right? Yes. Yes, that's right. Yes. How did you train for the competition? So for the past few months, we trained through Zoom. But 2 weeks before the competition, we had like face-to-face training. When was the competition done, Lian? When was it? Oo. I think December. Unsay gibati nimo, Lian, when you were Yes. Yes. given that recognition? I was surprised actually when I got that recognition. I was surprised to get that recognition, something like that. Ngano ning sud man ka og gymnastics, kinsa may naka-influence nimo, Lian? It was interesting because of like tumbling and all like apparatus and stuff, and I really wanted to try it because it was interesting to do and it looked fun. So I really wanted to try it, and that's really like that. How young were you when you started enrolling sa gymnastics class? I was 8 years old. What's next for you, Lian? Unsa pay sunod nimo nga mga plano? Do you intend to join more competitions pa? Yes, I intend to join more and more in competitions next year. Dili ba lisod, Lian, ang pagkat-on og bag-o nga mga stunt, nga mga tricks? Of course, sa sinugdanan ana, masayo pa man jud ka. At the beginning, it was very hard for me to learn tumbling and like how to use the apparatus. But then at times practicing every single day, I just learned everything. It became very easier than before. Kung nakay nakatunan, what have you learned ani nga sport nga gusto nimo nga i-share sa atong mga viewers, mga kids like you? What I learned is that you have to work hard to win medals. You have to be determined with yourself, and then you have to ignore any criticism by anybody. And you should love the sport if you really want to do it. All right, Lian, message lang nimo sa mga viewers nagtan-aw nato karon. Maybe na mga kids pod nga interesado sa gymnastics. What would you like to tell them? I would say is never give up. It will be tough at times, but you have to work hard, be determined, and ignore criticisms, and then you will succeed. All right, with that, thank you so much, Lian, for joining us. Mga kapuso, atong bida nga Sugboanang gymnast, si Lian Manning. Salamat, Lian! Thank you. Thank you. Sa Biz Talk karong buntaga nakauban ni Cecil ang bag-ong kapuso nga si Clarence Delgado nga makit-an unya nato sa umaabot nga serye nga First Yaya. Samtang nakauban sab nato ang mga garbo sa Sugbo ang fashion designer ug artist nga si Hans Coquilla nga mipaambit sa iyang istorya sa kinabuhi gyud sa niya pagpalambo sa iyang talento ug misaysay sab ni siya kabahin sa mga fashion trends karong bag-ong tuig. Ug sa katapusan nakauban nato ang batan-on nga gymnast nga si Lian Manning
nga mipaambit sab sa iyang talento ug unsay sikreto sa iyang pagpalambo gyud sa iyang nakatunan karong bag-o nakadaog ni siya sa usa ka international virtual competition. Kumon sa atong mga nakauban karong buntaga sil nga ang ilang determinasyon mapalambo ilang talento sila ug ang ila pong dedikasyon nga mo apil pud sila og lain mga kompetisyon. No, that's nice. Very inspiring kayo ang ilahang gipaambit karong buntaga no kay gawas nga very talented sila. Doon na pa jud mga tinaguan pa next nga pwede pa jud mahon ng mga skills nga angay usab nilang i-share sa publiko. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin nga pabaon na lang kaninyo karong buntaga. You can never cross the ocean until you have the courage to lose sight of the shore by Christopher Columbus. Sa mga gusto mo preview pagbalik ng mga episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab kapuso sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat sa inyong pagsalig, pag-uban ka namo matag buntag. Hinaot mga kapuso nga na-motivate baka mo pinaagi sa ato ang episode karong buntaga busa tutok lang every morning dinhi lang si GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.